Anya laki din! Dinak man arakupan ta nagpudot. Anya laki din. Mailiwak nga rod ken kang bakit? Awang pa'y oras mo kanyak. Kat, anya ngay nga road kat agtrab-trabaho akmat. Apay nga siya. At damot trabaho. May pakayan kalat damot iti oras. Unay kan bakit? Nagadulakit din nga ibagbagam. Maturog takit din. Tamasapa akmanin amapan iti trabaho inton bigat. Mala, maturog ta nga rod. Arakupan ka. Bayat ti pa naturog ta. Ay, dinak arakupan ta nagpudot kunak lang rodan. Alam day tapungan. Taisot ti arakupan. Anya laki din. Makapasurog. Nagsapa mat arimuar ni Brenda. Unanan, taado ka no ti aramida na, di trabaho na ita. Madlaw ko kat kanawin abi si jay asawang. Masapa arumwar sa maladaw asumangpat. Uy, narod nanang. Sa balit ti madlaw ko iti asawam agpapaaram samag. Unay kayo nanang. Tila madmatlaw yaw. Andiyan laki di. Ay saus, sa anak nga agang angaw anak ko. Kat no kasta unay ti arjod ti asawam. Nakakitkiting ti bado na. Nag-post call pa ti make-up na. Kasta unay ti panagpabanglo na. Kat saan mo't asigod akas jay. Ay, anya laki din. Gagangay na ata agtrab-trabaho kit nga ron nanang. Madimot ano na ang dod ama pa nagtrabaho. Ay naanak ko. Sa anak anay anak idikalman. Amok na kita tigtig na iti babae no agpapaaram. Anya laki din. Saan mo't siguro nanang? Apay ko mga agpaaram. Kat addaak mo't nga asawa na. Narabyan ka manin bakit? Pastor ka nakman pa eh. Mala, ingag pilisan tamangan. Nakaluto akon. Inuray ka lahat. Tagidang tamangan bakit? Nanganakon. Ala, tayo nakagpulis na nabanukak. Kaya't kunta ginana. Oo na yung kasawa. Basta niya bang luna. Nagkalas nga rakupan diyo. At talaki, nga rin na mailiwak. Kasla mo nagbalik magpaiso di asawa. Mamangan po, banog na lang siguro. Nalaki, di mo ito na yan. Agtuawan, bakit? Tagar mo sartan. Sa kanto agdigos. Kamusta nga ito yung trabaho? Bakit? Maya, awan problema. Apay no, agsardang ka rin nagtrabaho. Kas kahira di grocery. Ita niya aga po apagsardangan na. Apay, maitid mo dagiti kayat ko agatangan para iti bagay. Manumala nga iti sweldo nga agkon construction. Di naktupay maikan iti igatang ko. Uray bangbang lulaang. Anya laki din. Iyaw awat ko mo't amin ang sweldo ken ka bakit? Kurang tupay nga igatang ko kadagiti masapsapol dito'y balay. Tingay pagbayad iti kuryente kandanaw. Umanay, basta amom nga i-budget. Ay basta, agtrabaho aklat ta. Pagsardangan na kiteng. Tapno, wad ako mamot mga sikaso kanina ka. Tapay nga asikasuan ka ngay. Ata, asawa na kang arod bakit? Lakayan kan, paasikaso ka pailaan. Anya lakit din. Nakita ka diti paraangan yung agpapainit, friend. Iso nga inasitkan ka. Apay, awan trabaho? Day off ko, friend. Apay ka di. Diretsaan ka na. Dahito yung saan ko apa nang dadaan kinibakat mo. Ngamnas kan nga ibakakan ka. Tatadakan ka noon niya ti aramidan. Anya ka di dahi talani. Panangisakit ko dahito yung kan store. Gaputa agpagayam ta idi pailaan. Idiritsum ka din, di ka mo iba ka, friend. Anya laki din mo.
Nakitak ni Brenda ida ili. Ada kaduha na lalaki. Ah, Di na amo sinurot ko ida. Simrak da ida may sa hotel. anya? Amangan mo, nung saan nga iso dyan nakitam? So, saan naklakit yan nagbidot, friend? Ni Brenda dayjay, anya lakit din. Jak amo no apay asimrak dayjay. Iso ati makunak, paliiwom ni bakit mo. Panagkunak ka saan ani bakit ko dyan nakitam? Amangan nung karupro pa na lahat. Dakil ti panagtalag ko ita asawak, friend. Ana, nun sama dyan darong kanyak nilanay. Nga dalalaki ni bakit ko. Tamanong aldaw na saan asimbang sangkoy. Sana sir. Talaga po no nga na lalaki na. So saan na nagawawan? Siguro ijay lalaki na. Ang lalaki ni. Garang ganyang na dyan, babay. Huwag nga raw. Kunak nunanak, manday di Brenda. Ay, saan mo't gayam ta na iturod na kaaliputan? Anya lakit din. Kung nga ron narang, takatang, inayat kin impating ko'y tinapod no. Yung apay na ito rin nakaliputan. Anya laki, di mo tinayan. Nagligat laki din na tilumugan ako sa tiyan malam. Nagkatutit tao. Sa bagay, panag-grower ng aming dagi tinaggapo iti trabaho in eskwela. Ha? Ni Brenda? Brenda! Brenda! Mapit lang! Ha? Anya ti bagam? Teta ka di ti lalaki anang iso katam kanyak. Juan! Siya! Pasensya kan pare. Saan na kan ngayayatan ti asawam? Ala, hintan Brenda. Di mo dangran ni Rene. Saan ka nga ayatan? Naawatan? Yung ag-asawa ta! Saan ka nga rudan nga ayatan? Di mo ipilit tabagin. Anya laki din. Ala, intan Rene. Brenda! Brenda! Mapit lang! Brenda! Nailiwliwag mo mo't siguro ang tinapasamak anak ka. Masakit lata, nanang. Sus. Waksi mo, ti sakit tinaka mo. May amon de garang ganyang asawa. Lalaki din. Ne, Na. adag tuk-tuk tao. Siya kung tumangilo ka titiri daw, nanang. Nestor, Brenda. pangasim tapas dragon nakakla ka eh. Oh my God. Sumrak ka. Ha? Brenda! Siya nga pa'y sunanang. Na. Masiko ka. Nagtakalan tatyan ma. Dandani ka sa mga aganakan. Wan tatang, kabulanak itan. Anyaman nga oras kat aganaka ko. Ay. Ka, apay nga raw nga da ka ditoy. Wananang, pinanawan na ko ni Rene. Aniya? Garang ganyang ka talaga. Ito, pinanawan na ka ni lalaki. Sa kagsubli. Nanang, tatang, pang-asiyo. Ikan tayo kumaiti maikadu agon daway ni Brenda. Wan tatang, nanang, ikarik. Saan kun nga ulitan tinaramid ko? Kan ay ayatag pa'y lagayam ni Nestor. Oras siya tatang, nanang.
Ay, ayaw tiglat at asawa. Ay, Isa o pakawanag. Kasta lang, ti kalakanak ka. Ti magpakawan ni ti asawa mamanglilipot. Nalaki na. Agmawiyong ka, Nisto. Agmawiyong ka. Lakay. Kasaon na anak mo. Tama nga, numahay plano. At tinauras. Nalaki na. La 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 la. Kustong baby ha. Saan ka nagsangi uway? Anyagay. Naragsak ka. Ngagawawin iti saan mo muta-puta. Tatang, lagbalin mo tan napatig kanya ni Bibi. Napatik. Orasan asyak ti amana. Ay, unay ka dahil kinamag. Anak ko. Da kayo magayam, tatang. Punta nagkakugagsagsagay. Di anak ba? Ni magayam dito. Di mga wawin. Di ta anak ba? Napanak ngamin nag-CR, tatang. Siya. Tatang, pangasiyo ah. Alam mo to yan ni baby, tamapan kan iti trabaho lakay. Rumbag lang nga si kati mga wawin. Di ta anak ba? Sige nga ron bakit? Ina ko. Tatang, panawan kayo pa. Nagbutyap. Ijay talo ko. Saan pa? Nagadumada na bulong tinaragrag iti paraangan. Agwalwalis kayo mo iti paraangan nyo, nana. Wow, tapuorak inton manam dagiti nagango abulaw. Ay, wun gayam, nana. Adamot instant nga apo ko yo. Ay, wun nga raud balasang ko. Ngaman niya ngay nga raud. Adaditan. Aklunon milatan tawan mo't basol day ubeng. Ay, katuan anana. Masya naklagamin iti anak ko. Gapoy ti pananglibot ni Brenda kankwana. Nung nagkarimot kitdian ni Brenda, adinan ulitan ti inaramid na. Sapay la kumaa, tamatungpal na ti Karina. Ay na, maray awa kang kanak ko. Maikat yung banog ko. Nagdaras nga rin nga aglabas ti Aldaw. Dakkelan ni baby lakay. Kunya ron ba kayo? So magmamanulang na bulan. Makatawan nan to. Wala kay. Kati pagyamana. Mariknak anapakawanda kundana ng kantatang. Katuan mo ngaming bakit? Kung nagtumit anak pakawanda ka. Kanya lagi din eh. Iso pa nga si ma. Saan mo nga ulitan tinaramin mo ay? Wala kay. Ikarit. Saanin ang maulit. Promise. Kanya lakit din. Atin, ba, makay, ayaw ka talaga, atin, ba, nalaki dito apo ko. Ay, unay ka tayo tuwing aglulon, aya. Nakaragragsak da. Ay, what it was? Ay, wala. Ito di makaparayaw talaga ito apo ko ta. Saan ay apo ko? Na, kasi maawatan naman. Kung nagtumong gawin, maawatan na. Sa kundi makita kini baby. Nakadoto ako. Ingay mga ning. Ay, kaya nagigitan tayo na. Ano ka? Mangan kayo latan kini nanang. Tatang. Kaurayat ni Nestor. Agidan kaming ton. Amangan.
Kaya't ko kumamanan trabaho. Uray ka dakil matan ni baby. Mabalinan a panawan. Anya? Wen, tati masweldo. Iso ti igatang ko iti masapsapol ni baby. Gatas, diaper, kanda dumapay. Mababainak nga minang kan kalakay. Sikat tinang ibaklay iti responsibilidad jay ama ni baby nga awanan bain. Ay na bakit? Sana parikod day ta? Anya lagi din na. Imbilang kong kaspudno nga anak ko ni baby. Pat unay ni baby. Amok day talakay. Ngam no mabalin. Palubusan na ko mga agtrabaho. Tatalaga ang mababain ako. Nang runa kadananang kantatang. Ay, Alakay. Palubusan na ko. sila. No isote ko ng deso. Ay nagyaman na lakay. Wunan. Ay, lagi din na bakit? Maturog tangarudang. Tamasapa akong agreing inton bigat. Tamapanak iti sigod ang nagtrabahwak iti. Takasaritak ni boss. Barang kayat na pa nga agsubli ak nagtrabaho iti grocery na. Maturog tangaruday. Arako ba naman mga rugbakay? Bayat ti panaturog ta niya. Ay kituhan alakan. Kanya lagi din. No kasta, agtrabaho ka man ay. Wala nang tapno matulungak ti asawa. Nang runa kadagiti kasapulan ni baby. Ala basta. Nagsaritaan nyo na itaabahan iti asawam. Wala nang kat imanugot mo't. Iso nga ano sa nyo pa ang awiran ni baby Wow, sana parikot na ita. Adi laki din. Nagsingpad to pa iya apo ko. Ay naagyaman ak unay nanang. Apay pinalubusap nga trabaho di asawa. Tapno matulungan na kano, tata? Uray saan ko man? Nga mababain ka no? Ay, matanagan lang amin anak. Ang maganda ulitin naman di inarabit. Di pa naglipot na king ka. Saan mo siguro, tata? Ta nagkarimot adinan ulitan. Ay, sa pala ko magaroon. Takari asaan nga itayab di kali. Nalaki na. Kahit maisalat saan to na mag-aaway. Nagrigat matan ti agsada iti lugan. Hello, miss. Hello, sir. Si Kamagayam. Inaldaw samot ti panag-grocery iti pagtrap-trap ako. Kinapudno na. Uray awan ti katangay. Kapilitan agumatangak tapno laeng makita ka. Anya? Di nakman angawon akasta, sir. Pudno ti bagbagak. Nagado ti awit mo. No kayat mo. Itulod ka ni Balayo. Ay na di nakangawon, sir. Tatalagang agpaituluda. Nang runa ka nagrigat ti agsada iti pagluganan. Sa anak nga gang angaw, anya lakit tinaya. Mala, umay ka. Tamapantay dyan nagiparking nga kitilugan ko. Addakan ba kayo? Masansan man ang amaladaw ka sumangpat Ay, wala kay. Kanayon ngamin nga ado ti customer mi. Sayang mo't no ag-close kami adagos. Kastaya, mala, ingka nga roda nagpulis lamangan tan. Inururay ka taggidan ta. Ay ikwa. Nanganakon. Nagpakan ngamin ni boss. Kasta, Ni baby, nakaturugan. huwag, pinaturugan ni Narang. Aday silid da. Saan ko nga rodin nga alaan? Sige, mapanakon iti silad ta. Nabano ka, kaya't kuntagin na. Makadlawa ko na. Hasta manig ti kanayon nga ipambar akas idi. Ay, sapay la ko ma. Tasaan manan apumod no ti atap ka.
Agar mo sar ka ba ya? Saanan, tama nga numaladaw mga anak ton ijiiling. Nasa papay mo? Nala. Sumango kan di talamisaan. Kita sarak ta makanta. Kuna lang nga roden nga agdardarasak. Dagulit ka. Anyalakit din ay. Mala, yung kangarudan. Ayong gayam, birthday ni boss. Mapan kami kano ije balayda numalpas ti trabaho me. Anya nga oras nga agawid ka. Depende. Agawid ak tulak ta ka di. Anyalakit din ay. Sige, inakong. Nay, apay, saan ka sumrak iti trabaho? Anyat orasan? Nanang, sana nagawid ni Brenda. Anya? Ay, sa dino nga itinapanan na. Ipakanan ay digalman. Kat mapanda ka nung makibirthday kini bus na. Ania? Ay, sa bale, ti agparparik na kanyak anak kaw. Ang mga no, aramida naman ang tikas itinaramid na ide. Ay na, saan ko mga mag-ananang? Pinakawan ko ni titamaw. Ita, ramidin naman ay. Niya lagi di mo tangagasatan. Ay, talaga karagadyan di asawa. Inulit naman ito naramid na inay. Talaga sana nagawawin. 9 months later, ewan pa lang may. Huwag nga rin tatang. Talaga siguro kastoy tigasat ko. Panaawan ti asawa na. Ay, talaga nga awan ti manaknakam na iya babay. Di nala pinanunod ti anak na. Nukaano na pagkawan mi. Naglalaki man ay. Pligan. Sabay pa yan. Tikas niya yung klase ti babay. Huwag tatang. Ipamaysak lang yung atensyon ko iti anak mi. No pa isan ang nagtahod kanyak. Patpatgag ti ubing. Kasta, bili ko. Nestor na ka nga eh. Tatang, imunugaklatan ang tanakalukat mo tiridaw. Brenda, Brenda. masikog ka man na si Mangpit. Wala ka eh. Tabi na nawan nakmanin tinakasikog kanya. Iso pakawanin na ka di Taawatan nakmanin. Ikari, talaga sana na maulit. Promise lakay. Basta pakawanin na ka di Nagpos ko te rupa ma. Nabilan mo na kari na ita. Kari ka, kari. Nga bawa mo natutong pa. Kari nga intayap ti kaliya. Anya laki di. Unti ko na ti tatang. Awan na tungtung pala ka rin. Kari nga intayab ti kali. Isa pumano kan. Tadyak kaya atin nagsubli ka pa'y kanyak. Kasano kami nga rodan itisikog ko lakay. Ay, makamu ka matan ah. Ingkabirukan dyan na kasi hugin ka. Ay, pumano kan. Tadyak kaya atin ang makita ti panag-group-groupam iti kaano man. Palang kantes a babae. Ah! Palaw! Uray kasanaw, ti kinasingpad ti maysa tao, at dalat ta pagpatinggaan na. Hanya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti maysa pay apakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Ay, parikot ko at talaga jay loan talakay. Bakit? Kasubli nga min jay kolektor dito'y balay. Sapay na kuna na kanyak, ang mabalinta ang makaswan, no saan tapay nga agbayad. Dakkel pa'y nga min jay saan ta na bayadan. Sana sakti pangibagam iti dayta Inted ko magking ka dagiti natgadak. Pagbayad mo ko ma. Ngam insugsugal mo lang. Anya?
Iso ang makamu ka ita, no pangalami ti pagbayad mo. Ha? Ing kamanggay, tapno mo terigat tag trabaho. Adala pagbayad ko may iti utang. Anya laki day. Oh, Mare, si kamot gayam. Ha? Wan mare, siyak na rod. Kaano ka pa'y anagawid? Idi kalman laang mare. Kasta ka di. Kaano ka ngay nga agsubli ijay syudad, Mare? Inton Sabado mare. Enjoyak pa'y man ti panagawid ko dito probinsya. Una, kakaiso na anagawid ka. Ay, gayam. Grocery ti pagtrab-trabaho am ijay syudad. Saan ka di? Wan mare, apay ka di? Ang mga noad dati mabalin apagsirkan ijay, Mare. Adda mare. Apag iso nga adadwa ka panpanaw na akadwak ijay. Kastaya, Mare. Ang mga numabalinak man. Apay, kayat nila kay mo, amapan ka trabaho ijay syudad no bilang laang. Si kakit dimot. Kayat na, Mare. Ala, agpanunot ka na imbag. Lunis pa ila ita. Tano makapanunot ka, makigiddan ka kanyakon inton Sabado. Unlakay, inaklaang makitrabaho kini Mayta ijay syudad. Adaking ka day ta. Ing kagtrabaho, tapno da pagbayad mo iti utang mo. Anya? Kit kaano kayo amapan ngay? Inton Sabado lakay. Agpasyudad ni Mayta, makigiddanak matnen. Adda nga ron ti pagyanam ijay, no bilang laan. Kasaritak pa'y laang ani Mayta, numabalin ti makipagnaid pa'y laang kankwana ijay boarding house na. Ala, adaking ka day ta. Makamu kayo ngagsarita. Kat, nakapanunot ka nga rodan, mare. Mare, nakapagdesisyon akon, makigiddan akon kan kainton Sabado. Okay. Ay, kaya, Mare. Damagak la ko man, numabalin ko ti makipagnaid pa'y lakan ka ijay boarding house mo, no bilang laang. Ha? Ay, kwa mare. I'm so sorry ha. Ngam saan ang mabalin. Amumutan, adda ni boyfriend ko. Nakababain mo't ano, madama kami kat adda ka. Anya? Ngam di ka madanagan, tadamot labakan ti amay sa kwarto iji pagburburdingak. Manungay ti abang ko, Mare. 2-5 mare. Mayatan da jay ta inclusive ti current kandanom. No kayat no, ipareserve kon iti landlady may tapno saan nan ama itad iti sabale. Oh, sige man nga rod, Mare. Ipareserve mo ta ijayak laangan. May mayat matlaang tamay sa laang abalay ti ayanta. Makapaikaw mo ti agyan dito syudad. Italaday ta, tadamdamo. Nga mairwam kan tumulang. Sapay la kumaa. Ay, gayam. Sa dino ngay ti pagnana adamat. Adamat ti boarding house ko, di talabangir. Asidig lang ti boarding house na. Mapantanto pa siya ron no adat ti wayata mare. Wen man, Mare, tapno makitak man. Una, umay kayo lata. Nawaya mo ti jay. Oh, kat, anyang nga rod. Nakaredy kan nga agtrabaho inton bigat. Ay, iwan. Ready na ready. Nasayat nga rod nukas na. Ala, tatayon to nga rod ijay grocery inton bigat. Anya ngay, katawan pa iti usar mo, mare. Dito'y kapayla ang boarding house ko ang makikusina ah. Ay na, agyaman ak unay, Mare. Adamot paglutuan dito'y. Kan naggrocery ak idi na minsan. Ang mga nusaan mo akayat dagiti lutluto kasi daan. Agluto ka latano ka ah. Si kakit dimot, Mare. Katuan man, agluto ka lata. Anya lakit din. Alawin, Mare,
Agyaman na ka talaga kan ka. Ayun gayam. Imay ngamin itay di akin balay dito pagburburdingan ta. Alalaan na ti advance ko amay sa abulan. Amangan no adda kwartam. Uray 2.5 laang. Bayadak tumo laang mare. Ha? Adda kwarta kam allowance ko day jay. O sige mare, pautangan ka pa'y lang Ngam no agsweldo tayo iji grocery. Bayadam ko ma, ta ipawit kumot lang iji probinsya. Paggatang ni dadik iti agas na. Un mare, bayadak to. Kut, kumusta nga iti panagyan nyo kinni ko rin iti may sa ambubong? Ay, Ni, apay nga ngagsanay ka kasta. ay makapasad na ay nga rod. Apay nga min aya. Kasla makariknak iti panagbabawi anang awis kan kuana ngagtrabaho dito yung syudad. Ha? Apay anak ko nam dito. Wan takasla saan mo't makarikrik na. Abusado unay. Anya? Imbagak lang nga rod kan kuanan, akabayatan nga awan pa'y usar na apang kusina. Ije pa'y lang boarding house ko ang makipangan. Ngam agasam man. Mano abulan na dito yun. Ngam awan sa amot ti plano na nga kusina na. Anya? Agswil-swil domat. Ngam hay. Saan man apan nangisingir? Ngam pulos asaan agumatang iti sida. Bagas wano anya dita. Nawan tanong amainom, awan peti ko na ama pa na. Ay, siyak amin, salbag kiday. Ay sus, abusado mo tin abusun na ti kinasingpat mo. Are, makiusarak man iti washing machine mo. Ilabak man dagiti ulis ken lupot ko. Ha? Ay, katuan amare. Aglaba ka lata. Damot yung washing machine ko iji banyo. Usarom na ta. Thank you, Mare. Ayun gayam, makiusarak matlang iti sabon mo, Mare. Ha? Diyak ngamin nakagatang iti sabon ko iti kalman. Anya? Katala Una. Damot di powder ko nakakabil iji washing. Usarom lata Ay, agyaman na ka talaga, Mare. Ay, ukis ti saba. Una yun ay ti kastoy akadwa iti boarding house. Amin matan kat usaran kan dawatan na. Kastoy nga tangag na nayon. Salbag kiday. Nyalakit din ta saan pa ang makarik na iti bain mo. Nay, itaman pa'y akas ta tila nga masumrak, maita. Ay, makapabad trip ba talaga, nana? Ha? Tapay manan aya. Makapabad trip o nga abusado, nana? Abusado, adidaan mo ti agbain. Amo ko, no asino ti dakdakamatang. Ibagam ngamin akin kwa nang agsarili mo iti kusina na. Uwan na, ibagak to talaga. Sobra mo ti pamayan nan. Amin mo tin asabon, kas kada shampoo. Dawatan na amin kanya, kay una yun ngay. Di pa'y makagatang mo iti sarili na mo. Ayunay mo daytan. Kat naimbag pa'y no gumatang iti sidaan nyaw no maminsan. Ay nanana, manipot ididamo nga imay, aging ga itang upat abulan na dito yan. Awan pa'y tinapuutak aging matang iti sidaan, wano bagas. Uray may sakilo no isaw. Aniya, ay una yan. Niya laki din ni Kureng. Saan ang makarik na itibain? Ay, papanawa mo, no kastamot lang. Nagpuskol una, itirupa na. Nay, apay nga. Ang kabil mo matindag iti sabong kas kada shampoo nita Durabox mo. Darling. Ay, wan darling. Manipod itakot agbalina ko nga emote. Anyan. Noong mo nagngamin ni Kuring ditoy, aging nga da makitkita na asabon kas kada shampoo, saan nagsarsar di nga dumawdawat? Nalabos mo ito. Ure dagiti itlog kun abas tuta aginatang ko. Idulin kumutlaang dito Durabox.
Imot no imot niya ko ma. On bibiyang ko man. Ay, una yung ay. Kasanomot ngamin. Pulusmot asaan agumatang iti si daon no bakas. Tapno makarik namot ah. Mala, adaging ka rito may ta. Abusado mo't unay ni Kuring. Adamot ti right ko ah, nga agimot no maminsan tanay. Narigat no abuswan da unay ti kinasingpag. Anya, ay unayin ngay. Taing kabil mo amin dagiti abastom iti Durabox. Aywan ah, ura itlog ah, kas kadagatas kan asukar. Kape, inkabil ko ije amin ang tapnaawan makita na. Ay, anya lakit din ay ang amin day di ababay. Di pa'y makarik naman. Saan nga rod? Ay, awan pa'y ririknaan na ti salpag a babae. Kasanon ngay noon ka? Saan amangan? Kasyay? Makamumot na iti biyag na nukwa. Basta siyak, indulin ko amin amakan ije Durabox ko. Ay, unayin aya. Abusado unay ni Kuring. Inserak ko lang arudan iti trabaho. Imbagakkan ko na amakikusina pa'y lang jayan ko. Tawan pa'y usar na. Ni, aging gamot ita. Anya? Saan man apan nang isingir, mare? Namagasam man. Manipod imay dito'y syudad. Pinabulodak iti ulas na, tawan ulas na ngay may. Pungan, pagidaan na. Amin akawas ko asaan kun ama usar, inted kon kan kwa na. Sapatos ajak mausar, inted kumutlang. Inikak pa iti hangar, tawan apulos ti paghangaran na. Anya? Makiusar iti washing. Makipangan iti boarding house ko. Ngam saan pa'y nga agluto ti salbag? Siyak pa'y ti agluto? Umay lamangan? Saan pa'y nga aginaw? Ay, una yan. Anyalaki din mat. Kaslaakla na nga la iti pagsakitan ti ulok. Anyalaki din. Mabisinak man, mare. Saan ka kadian nagluto? Ha? Ay, saan mare? Sa anak-anak kaluto. Kan awan mailuto kit di ah. Sa anak ngamin anak ka grocery. Ay, kasta ka di mare. Ay, nasa pa'y mabisinak ko. Adamot ti restaurant ijay babano kayat mo ti mapanmangan mare. Adda budget milda ijay. Ha? Sa anak a nagluto. Kan awan mo't lang ti kape. Awan ngamin ti hot water. Kasta ka di. Ano sa mun ati mapanmangan ijay baba? Itaman pa'y asaan ka matagtagari, Kuring. Ha? Ay, awan lang. Ado lang amin ti pampanunutak. Anya ay dagito. I-share mo mo't tapno ko. Ay, ni may tangamin. Kasla nagbaliw mo't dun. Ha? Anyat kayat mo asawon? Imutan nakmat ngaminan. Anya? Agasam man, taindulin namat aminin amakan na ijay Durabox na. Ay, mabisinak pa'y iti kalman, ngam saan pa'y amang ibingay iti makan ti salbag a babae. Anyo, kasday gayam ti ugali ni Maita. Imot na amin nga imot. Ay, no amukla kumaakas day gayam ti ugali na. Sikala kuman ti imayak, ididamo nga umayak dito'y syudad. Saan kat nga ijay boarding house na. Ay na, Juan. Kasta, timbaga na kanyak idi na minsan. Anya? Saan ka lang amin amatyem-tyempon ka? Iso nga itala ang ibagaan ka. Saan ko kumanga ibaga? Yung ibaga ko na. Tapno amumot ibagbagam kan ko na no bilang lang. Ti awanan bain ako ring? Itati dakas kan kwa na? Amuman day ki ababae. Imbes nga gyaman kumakan ka. Taidi awanan. Kat adda kalata makatultulong kan ko na. Nagalas matan nga ugali na? Ay talaga anapunwanak matan? Paiman ta kasaritak inton madamdama? Anya? Ay una. Kasaritam itinasayat. Ipakaawat mo kan ko na. Ay saan? Pakaawat dita. Lipak tupay ngay? Si kaki di mo to. Nasing petak, kunak. Ngamnukas kan kwa na nga abusado.
Kan naglaing asumao ay makaraman kunak tumat. Nagawan matan abain mo? Anay ko, apingin agtungpa ka matlatan. Kalpasan ti amin apa nang tultulong ko kan ka? Ibagamkit din asyak ti imot? Ugalik ti imot? Anya? Sika ti awanan bain. Imutak no imutak ha? Ngam uray kaskasano, nagbalinak anasayaat kan ka. Nagbalinak lang nga imot, gaputa abusado ka unay kumare. Ha? Amin akabaalak nga ipay atulong, impay ko amin. Inikan ka pa iti underwear mo, takurang ti underwear mo anagapuya probinsya. Lalaki day. Ulas kan pungan mo, hangar mo kun kawas mo. Mare. Sa ita, ibagam nga imutak. Wanan imutak. Indulin ko amin amakan, gaputa abusado ka unay. Di ka pa makagatang iti si daan, uri maminsan ti makabulan. Makipangan ka lang arudan, di ka pa agkusang agluto, kayat mo aggaulaang. Anya? Di taam na itabagim nga muna. Sakbay mo nga ibaga nga imutak. Salbag kit di agawit ka langan di probinsya. Saan mo abagay ti agyan dito'y syudad? Saan mo akabaulan at tumakder iti bukod mo asaka? Kaasilaang ti pakikuskusinaan no kwa. Ayun nga laki din. Diyak kayat ti abusado ako mare, kunakmanan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Late ka manon, Bencho. Ma'am? Inaldaw ka na kanayon amalay. Sukatan kansan. Ay, saan kumamat madam? Agasaman, agalas 9 na sumrag ka. Ay, saanan ang maulit, madam? Talaga saanan ang maulit pa'y. Tano maulit pa'y amala daw ka. Ikatan kan. Inungtan na kan samot ni madam. Wan nga rod. Bigbigat asinermonan nak. Apay ngamin aya, akanayon ka amala daw asumra. Nagregat mat ngamin ti sumrak amasapa. Apay nga siya, makariingak mat amasapa. Sa anak ngamin anarwam nga gring itinasapa. Ag-alarm ka ngamin Ala, aramidak tayo ta. Rumbang asaan kan amala daw intun bigat. Narigat ti awan trabaho na itapa nawan anya. Ayan na nga ni Benjo. Saan na kano kayat timangan, manong? Nakapanimid mo ti jay salas. Abay, ada problema na? Inungtan sa kano jibus na. Gaputa ka na na maladaw. Dahil takot ibagpagakin ko na. San nantumat ngamin kaya tag-alarm. Ibagam aday taking kwa na manong. Total, sikati kalakayan mi. Ala, lepasak lang timangan. Takasaritak man daya, Benjo. Apay, inungtan na ka, jebos mo. Wan nga rod, manong. Last warning ko kanon. Ag-alarm ka ngamin Sa anak ngamin anarwam nga ag-alarm. Ay katuruamam Kasano, no ikatanda kay ti trabahom. Dakal pa imot nga rod ti sweldom dita. Nagregat agbirok ti trabaho ita. Talaga narigat. Mala, ag-alarmak nga rod, manong. Dayta, ti kasayaatan nga ramidom. Sa pamutlaw unay day ta alarm mon. Agasam man day ta alas 5 insan. Wan tamang migatak pa eh.
Ay kitsi ka nga ro ti agluto at ti pamikatan tayo. Ilakam na kami nga ro dan kani Manong Fidel. Una, day talaga hayam. Ay na. Nagmayatan insan. Basta agree nga kita alas 5. Sige man nga ro insan. Kayam na ita. Oh, nagpigsamot di alarmon. Ay, nagpigsa nga agpay sa Manong. Ay, di. Saan pa yung mata nakaring ni Benjo? Bilibakin ko na. Nagpigsa ti alam na. Ang sampay lang nga nakaring. Nakaunat pa ilang anak ka nga. Ay, ala. Hindi pa man di alarm na. Ay, uun Manong. Ay, Siyak man lang timang ringkan ko na. Oh, Benjo! Benjo! Agring ka! Ne. Nagrigatan na ringan dahito ya tao. Ay, apay haringan nak nga eh. Ne. Sika pa'y di makaungat. Sobramat nga min ti pananggunggun mo kanyak. Kasano, ket nagrigat ka aringan. Ala, tumagdar ka ritan. Masapol ang nasapa ka ama pa nagtrabaho. Oy, very good. Saan ka naladaw ita ah? Narigatan di maungtan. Kasta kumaka na yun ah. Sinurot mo ka di dyan bagakan ka nga-alarm ka. Katwan ah. Mayat ti ag-alarm. Siyak tupay. Alarm ti mangririing kanyak iti bigat. Manong, nasangputak mo't na nakaturong ni Binjo. Ay, saan ngamin anarwam nga griing iti masapa day jay? Saan nan samot ang nasurot di alam na. Saan nga rod? Nagpigsapay. Natitilingak pa'y. Ay na, no saan ko ariniing? Hawanan ah. Ay, kaslawan serbina mo di alarm na. Ay, hawan sangag paiso. Kahit ringa ko ni Binjo Manong. Uwan ah, tayo so tagluluto ita. Oy, Benjo. Gusto daytan palagbuy-buyam iti TV. Yan ka maturugan. Ay, jak pa'y nalpas ti buy-buyak mano. At apay trabaho minton bigat. Narigat kan tumanan na ringad. Apay nga min ayaring andak pa'y. Kado di ka matmariing. Uray at alarm mo. Saan daw ko naringan? Siya akong timaka mo nga grain. Oh, kinunamday ta ah. Saan da kan tungaruden aringad? Di alarm mo, Binjo. Binjo, di alarm mo. Benjo, agring ka na. Nakaringa kon. Bumangon kan, tama pang kagluto. Mala, ilakaman na kami, iti pamiga. Ayan ni Benjo. Awan pa'y madam. Nala daw manan. Ay, siguro madam. Awanan, ikatak-atalagan. Ang mga noag sakit madam. Saan mat nga rod ang nag-text? Hala, awanan na talaga. Ikatundan ni Benjo. Ay, nakaturog pa lang ni Binjo, Manong. Oh, nag-alarm mo iti amok. Nangagkunto pa, nagpigsa di alam na. Hawanan, katendan day tatao. Uwin ganyan, anya oras nga eh. Alas 9. Imbag kanyak tapang rabi iti sirrag ko iti trabaho, Manong. Kano siyak mo't, day off ko matita. Makaringan ni Binjo, Manong.
Oh, nasaya at nakaringgan. Ha? Anya ti orasan? Aldawan kunak man bimbangon ka idinagun iti alarm mo. Awan mo ninsan, kundi alarm ka. Ngam, saan ka mamaring? Nakaringak. Ang in-off ko mo ti alarm ko. Kunakon kahit. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Ang naidiritsok matan tinaturog. Ay, agpada ta insan. Kastak mo numaminsan. Iso asaan ako nga alarm. Ay, manong, kasanon da ito eh. Oh, talaga dakila problema. Ay, ikatanda ko na. Ay, ikatanda ka talaga yung opisina mi. Hello, Benjo. Apay nga awan ka? Ay, kuha nga min. Ay, sapsapulo na ka ni madam. Ay, akong ungat ka di. Katuan Ay, ikatanak ka din. Isumati ko na. Ay na, kasanungatan na ito eh. Ipalawag mo akin ko no apay asaan ka asimrak itangal daw. Kasanungat ay, anya ti aramidag. Amumot abakit abalasang ni madam. Naungutan, kan narigat akasarsarita. Nalpas man ti may isang aldaw at trabahok. Kahit, kasano ngayon, Benjo? Awanan amano. Anya nga awanan? Awanan di trabaho. Talaga ka di nga inikatdakan? Ay, kuha manong. Adda ka di girlfriend mo ita? Oh, tila damdamag met. Apay anapan di tati saritaan. Ay, manong. Si kaman ti makisarita kini madam. Sino ang madam? Jayhead mi Nag-strict ngamin da chay. Kahit, basol mo Apay nga tawan disiplina nga gariing amasapa. Ay, panunutom amanong. No awan trabaho. Si kamat lang ti kakasi. Tapay kumasyak. Siyempre, dumawat kiti kortakan ka. Ay, saan Alam mo din namanong. Ingka makisarita kini madam. Tapno saan na ngay katan iti trabaho. Oh, nagloko kan, Benjo. Inikanak pa'y iti trabaho. Nagrigat ti aghala iti baro nga empleyado, madam. Nagrigat iti mang train. Ay, jak maanusan ti kas kini Benjo. Umay sa kano ita. Isumot in text na, madam. Tapay pay laang. Umay kano makisarita. O may naalaan adye maudi asweldo na. Addadan, madam. Adda kadwana. Ni Manong na. Nang itugot pa'y iti abogado na. Pastor ka kadiidan, ma'am. Addadan di taruar. Hello, ma'am. Siyak ni Fidel. Manong ni Benjo. Adya ti kayat asawan da ito, Benjo. Ay, kuha ma'am. Namin ado analadaw ka. Ita, nang itugot ka iti kabsat mo nga agrason para kan ka. Madam, mabalin ka di adwa talaeng agsarita. Benjo, rumor ka ba'y laeng? Ay, uwan manong. Urayan naglatan ni Tirwar. Apay ngamin analadaw ka manan. Jak man mo. Anya ngay nga tanti pagsarsaritaan da manong mo kan madam ija unag ti office na. Makapadanag matikas to eh. Sika ngamin. Ay, mabalin ka di sumunag kayo opisina ni madam? Anya ko mati aramidak. Ay, damagam no kaya't datag kape. Ay wala niya. Pambara mamang dengag ti pagsasaritaan da. Ang nervyosak mat. Amumot nga stricto ni madam. Kapailam day ta. Sige man laangan.
Madam, kayat yu ka ti agkape kini sir? Anya ti kayat mo. Kapilangan. Dua kape. O sige madam, mabait lang. Oh, anya tinangag mo pagtungtungtungan da. Awan mo tinangag ko. Ang kaslasan mo't nga agungungot ni madam. Nakaisampay nga rot. Sigurado ka? Isu at tulungan na kung agtimpla iti kapeda. Sige. Uwan. Kita ang manlaang anyan. Agpadpada tamot gayam iti nagtrabahuan iti. Saan talaang anagkita? Kanita, nagkita tan. Adto yan ti kapeyo, madam, sir. Mabalin mo ka di nga ayaban dito ni Bencho. Wan madam, ikatan nyo ka din ni Benjo? Apay ko mga kat gayam kon ni Manong na. Barua ket balasang matibosyo. Agbagay kami kadi. Una, sigurado agbagay kayo. Anya lahakit din agasat na ito yan? Bayang madam, tasya ko na mismo di mangriing kini Benjo, tapno saan na maladaw. Siya kun ti agbalin nga alarm na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.